Happy birthday, G! Ay, sabay. Hey guys, lalabas kami ngayon. Vlog na naman si Indong. Birthday naman ni Madam. Ang lakaw namin guys. Si Madam na ngayon kaayo. Huh? Madam Igor. Sa birthday celebrant. Si Maria Gigi Saligan. Try. Magandang bilat. Puso ko. Huh? At least klaro niya po siya bisag foggy no? Kaya Boboy kamila ko. Sige Boboy mato magbaring. Mato siya baharing. Pero ano daw siya buhay? We're here na guys in Arabella. Arabella. Bakit nagre-reflect siya? Sige lakaw na. Lakaw sa din. Location pa ko. Malamig ang simoy ng hangin. Oh, ano pwede ka makanto? Ang barko? Ano lang dito katong sa una? Lahat man to sa Koma to. Sa Koma to sa center magutugod. Ganay ko sa ano ang dagat para makita siya. Koma magugitog no? Ayo, bate pa rin. Kaligo na, Gor!
Asa na siya? Wala, wala siya sa data. Ulit mo na. Ah, Mga bread. Arabic bread. Kasi ice cream. dili eh. Ah, ice cream mo. Mura siya dito. Ano yan? Mura siya jackfruit na ginuto. Pino? Gilaw to niya. Video ka? Dura. Corn, corn. Asa sa Angelica Zay? Ang atong gihuwat na guest of honor asa naman ay happy birthday madam. Nagre-reflect yun ang kuan. Dapat pa ni plastic imong camera, G? Wala oy. Awambot lang. Salamat madam. Ako ngayon ang isang magandang bilag sa Palawan, Angelica, Panganiban.